Klaro sa Special Investigation Task Group kun SITG Kap Bukol nga wala pa kini na ila nga person of interest kun POI labot sa insidenteng pagpusil patay kang 3 de Mayo Barangay Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. sa Digo City, Davao del Sur. Sukwahi sa nikatag karon sa social media labot sa matud pa aduna nay POIs gibutyag ni SITG Bukol spokesperson Police Lieutenant Colonel Venus Ortuyo atol sa interview ngadto niini sa programang Bullseye nga bisan wala pa sila POI apan aduna na kini inisyal nga lead alang sa posibleng pag-ila sa suspect nga ilalong pa karon sa ilang validation. So far, Sir Briggs, na natakaroon sa fourth SITG conference headed by our DRDO. And sa latest na update na mo, Sir Briggs, actually, wala pa yun may identified DOIs. But we have initial lead as to the identification of the suspect. But in order to protect the integrity of the investigation, Sir Briggs, the SITG Kapitan Bukol is withholding specific details while this leads to undergo further validation and linkages analysis. Sir Briggs. Dugang butyag ni Ortuyo nga sa nagpadayong investigasyon sa SITG naguna karon sa ilang gibasihan mao ang resulta sa forensic examinations sa nahipos nga mga ebidensya ug ang mga nalikom nga CCTV footages. We're just first relying, Sir Briggs, sa mga forensic results and at the same time sa ato ang mga nalikom na mga CCTV footage, Sir Briggs. With regard to the pieces of evidence na nakuha dito sa crime scene, na sa ato ang forensic, na sila results gihatag sa ato, and at the same time with the some footage of the CCTV nakuha na po sa Arako, gina-process na karon, Sir Briggs. Nasayran nga usa ka semana na ang milabay nagpabiling gihapong hanap ang impormasyon kung kinsa bagayod ang responsable sa pagpamusil ug kung kinsay mastermind sa krimen taliwala sa nakaandam nga reward money ug sa panawagan sa pamilyang Bukol ug mga taga-suporta niini nga makabut na ang hustisya sa dili pa ipahiluna sa hingpit ang patayng lawas ni Kapitan Dudong Bukol. Mga katropa, aron malikayan ang paghanap sa pananaw, importanteng magtumar sa Vision X Plus Soft Gel Capsule. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.